Yehey! Congratulations Kabanhawan Festival sa Minglanilla. Sila ang nakadaog sa Ritual Showdown sa Pasigarbo sa Sugbo. Congrats! Ang first na nakadaog di ay Karkar unya giusab man og pili sa mga judge na kausab ni Governor Gwen mao na ang karon bag-o nga gi-announce Minglanilla ang nakadaog sa Pasigarbo sa Sugbo. Kabanhawan Festival. Nagpakita kini sa gugma sa atong Ginoo kanato sa iyang pagpakamatay sa krus aron maluwas ka sa atong mga sala. Ang festival na nagalangkop sa kadaugan ni Kristo patok sa kamatayon, kinsang pagkabanhaw, naghatag kanato og paglaom. Gugma, paglaom o pagtuo. Mao kana ang mensahe na hatod kaninyo gikan sa contingent number 30. Sugat Kabanhawan Festival of Minglanilla.